Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no? Maayong buntag ang atong tanan, kumusta? Adlaw dahil karong Lunes no, pizza 22 na sa buwan sa Hunyo, tuig 2026. Karon dahil no, atong ipadayon ang laing sumpay ni Sugilano nga sinuwat ni Marites Alboris no? Ug dili pa di ay, ako di basahon ni na ay nagkomento duha ka buok. Si Lynn Sebmin, salamat kayo idol no? Sa pagpaminaw o kang initialismo dit kaluoy sa bata oy layas ilin tudloan jud og di maayo ba ayaw jud sa imong mama joke. Okay, salamat kayo no initialismo dit, salamat kayo no sa pagpaminaw ug sa tanan nga nagsunod ang samahan no, salamat kayo sa pagsubaybay. Ug karon sa sumpay ning Sugilanon nga sinuwat ni Marites Alboris, part 30 na ta no mga ka-followers no, mga ka-listeners. Part 30 na ta. Anino sa kagahapon. Sky, I'm still waiting at the door where your laugh. Kinalabuhaton ko ang tanang buhatonon sa usa ka buotan nga asawa. Ang pagpanlimpyo, pagpanluto, ug ang pagpanlaba. Ay, madaot na jud kini akong kamot. Kung lakip ang pagpanlaba, ako pa na buhaton. Shit. Pero bahala na. Kung makuha ko na pagpalig ang ilang mga pagsalig, mahimong mo request na unya ko ni Dave nga magkuha mi og katabang. Ug unya, padak-an pa namo kining among bay. Ug unya, mahimong ako na mismo ang muhagad niya og kasal. Yes, why not? Wa na ko'y planong mo palayo pa niya. So nga nung dili naman lang mi magpakasal, aron mamahimo na ko niyang legal nga asawa. Na-excite na hinoon ko. Nahinumdum ko sa among pangandoy ka ni Adoni Dave sa estudyante pa lang mi. Human mi makagraduar sa kolehiyo, mangita mig nindot nga trabaho, aron sa ingon, makatigo mi, makapahimo o gagwalingon ng mumpay sa dili pa magpakasal. Pero, sayo ko mi mapdos. Ug ang kanina mo pangapangandoy, wa matuman. Pero, nian ako. Ipadayon na namo ka na karon nga nian ako. Dili ta nakabisan kanus atalikdan pa, Dave. Ipakita ko nimo ang akong pagbasol sa akong pagtalikod nimo kaniadto ug sa atong anak. Isaad ko kana. Ay, Nay. Niya na di ka, Nay. Nay, nahilabot ko sa ref. Nagluto ko sa paborito ni Inday, fried chicken. Ay, ang binala na imong gidanay, pi. Ako na ilimpyoan ng isda. Ako na. Kuhaanan pa na og hasang? Ako na lang, Nay. Umanda. Hugasan ko na lang ni Rod aron tuwaon. Ganahan di kag tinuwa. Maday nga, nagpalit kag yun og laing isda. Bisan og may isda pa sa ref. Mag-andam na lang ko og lamas para ana, Nay. Ako na. Para imo gibuhat pwede man na. Sige, Nay. Wa ba mo magkita ni Dave? Ganina pa to siya may biya. Wa ba siya sa ilahang tiyuhan? Wa. Ang bata rin ko dito. Ug dili gusto mo pa uli kung wa niyang amahan og nanay Jenny. Mao ba? Nay? Ngano? Pasaylo ako. Dasayod ka ba? Kung unsa kaguba ang akong anak sa imong pagbiya? Nay? Sobra kaguba nga buot na lang siyang magpakamatay. May nalang gani. Kay may anak ka pang gibilin nga naghatag niya og paglaom. Paglaom nga usay ining adlaw, mubalik ka para sa inyong anak. Para sa inyong pamilya nga nasugda na ninyo sa pagtukod o karon niya ka na tuod. Naibalik ka na. Naibalik ka sa masawa radyo na hitabo. Pasaylo ako, Nay. Gano? Nay? Ganong may balik ka pa? Malinaw na ang kinabuhi nga wa ka. Nakabangon ng akong anak, pero nga may balik ka pa man. Nasayod ko kung sa kadako sa sanga ako nahimo ni Dave. Ug sa among anak, Nay. Ug andam na kumbayran ang maong saha. Ang saon? Silbihan ako siya. Sila. Laking kanay.
Kamu, andam ko mapauli po ninyo. Mapasahilo lang ko ninyo, Nay. Pasahilo ako. Ha? Ibaw ko nga dili sa'yo ng pagpasahilo. Apan maning kamot ko. Mamasin ni Unta. Madawat ko ni mo pag-usap. Nay! Amy, Nay! usa ba imong gibuhat? Ganong miluhod ka og miga ko sa kumpa. Nay, pasahilo ako. Barog! Di ko gustong imuludhan. Barog! Barog, Amy. Dili ko santos nga imuludhan. Maong barog. Nakasabot ka? Inday, Elaine. Lulu, wapay lagi ako tatayog nanay. Wapay lagi ko ilakwa din sa inyo. Wa pa tingali mabalik. Kaya ko. Ay, hapon naman. Alin ay ito na lang tagas inyo. Alasing ko na pasado, mungit-ngit na hapit. Ay, hatot na lang ka. Ano, gilbitang kamuuban lula ni mo kanina nga gihapit ka? Dili ko uliw Huwat ko ako nanay kuhaon ko din ninyo, Lulu. Tinilan sa ko, Lulu, ha? Ay, nganong huwat ka mang nanay ni mo? Naa naman sa mama ni mo. Dili ko niya. Nanay Jenny ako. Elaine? Yan wa pagyapon siya makamata. Ang tud karong matod pas doktor. Wa pa yun siya. Wa pa siya nakita nga laboratory test ni Jenny. What really happened, Dave? Gusto ba yun nahitabo? Kung sa'yo pa gusto bag, ganin na rin tigagsultihan. Pero sige kaingon ko na, nakita ko na lang siya nga naghigda dito dapin sa baybayon. Jenny. Ain ko. Niya sa ospital. Oh, shit. Jen, Kadaling hindi ka kupot sa gamot ni Jenny. salamat ka nagmata ka na. Siya nahitabo. Ganong naabot ka dito dapita? O ganong nawadaan ka sa panimuot? Josh, I'm here, babe. hindi Lihat ka. ako. Gaynan talaga. O sa mo lang katawag, and I will be right there with you. Josh. Jen, gikuha niya yung kamot nga. Nagkupot niya. Umikabot siya sa kamot ni Diyos. Yes, babe. Dili na ko din Pero kinahanglan ka pang mupundo na din sa ospital. O ako'y sakit. Magawas na ko kikan din Ayaw na pagbangon. Tingali malipong ka. Dili. Okay na ko. Nakamata na ko. Ha? Nahigmata na ko. Sa... Lakaw ni Dave. Tingaligi pangita ka na ron ni Amy. Oh, pero mas nagkinalan ka na ako karon. Niya si Josh. Uban ako karon. Ug usa pa. Dili ko magdugay din Mugawas na ko. Dili ka ni. Ako ning lawas. Ako ang mas nasayod kung sa nahitabon ako. Mugawas na ko gikan din sa ospital. Magtarong ba? Are you sure? Oh, Josh. Mugawas ko gikan din Dili ko din Tingalig mahinayon na hinuon nga masakit ko. Pagawasan ako gikan din Fine. Kung mo imong gusto, makigsulti ko sa doktor. And I will take care of the bill. Wait for me. Gagkan ka niya sa agtang. Pauli na. May nagpaabot ni mas inyo. Dili ko mo pauli nga dili ka kauban. Nga nugod. Siya nga naman. Noon sa man ka.
Ako'y nagdani mo din sa ospital. Kami. Hindi biyaan, ka. Wa na'y kalainan, Dave. Kay mabiyat na sab ko. Siya. Dili ba nagsabot naman ka? Dili ka una mo biya na mo Inday Ilin. Imo lang hinahinayon sa pagpasabot ang bata. Anaro ni mo, ngawa ka na. Uya karon, Nabalik na siya. Wa na ko'y papel sa inyong pamilya. kasi nagingon. Ako. Pwis na sayop ka. Dako kag papil sa among pamilya. Unsa pa man. Naana si Ami. Nabalik na siya. Unsa pa may gamit na ako. Naana siya nga makaatiman sa bata. Ug dili ka na mag-uol kay ikauban na nimo siya. Mo na imong gipangandoy, di ba? Nga mubalik siya. Karon na tuman na. Malipay ka na. Pero dili ko ikalipay nga mawaha ka na ko, Jenny. Ngano? Kay suntang higala. Dili mawang atong panakigala sa kong pagbiya, Dave. Busa lakaw na. Kay may nagpaabot na nimo. Dili ko. Bisan masuko ka pa. Dili paghapon ko mubiya nimo. Dili ko mubiya dinhi. Wa ko nimo biya ini adto sa dihang ako pa ang nakinala nimo, Jenny. Ug mausab na. O di akong buhaton diya nimo. Kaya ang matuod nga higala, dili magbiyaay. Pag-inunungay. Pwes kalimti ang atong panakigala. Jenny! Kalimti nga imo kong higala. Kay kalimtan ta na sa ka. Sulti ko na ko tinuod. May tungod pa bagyapon kini sa atong panakigala? O may tungod na ni Amy? Di na kinala mo tubag pa ko nimo, Dave. Lakaw na. Biya na. Bisan kapila pa ko nimo hingildan. Dili ko mabiya. Dili ko mabiya! Sino? Sama na imong gibuhat. Pwida! Tupad nimo. Unsa? Dave. Dave, nabuang na ka. Maghuot ta din na sa kong higdaanan ng ospital. So, mangganita sa sopa sa una. Dinhi pa ka. Letsikit ka, no? No. Namalikas na ka. Bahad na ka. Makalagot man ka. Sikunti ka ron. Bahala ka. Uira kay ka. Uira kay ka. Hinay ra kay itong pagkasikon ako nimo. Hinay, pero akong kuto-kuto. Mo'y giguni mo. Ganina pa kong gigutom. Wa pa ko'y kaon sa ganina butag. Unsa? Anong umasa ka mukaon? Kay wa man ka. Ngano gibitbit akong kaldero? Ingon ka, madungan ta. Naa naman gus emigot. Pero wa ka. Dave, unsa man ning imo, Dave? Higda. Kay kakuyapon ako sa kagutom. Higda ko daan, tapad ni mo. Aron dili ko mabundak, ini kakuyap na ko. Gara na kag maayo, ha? Gara na kay kastanan. Sakit ha? Pino kay kamangusay da. Pwes bangon. Ug pangitag kaon sa gawas. Bangon na pa, bangon na. Tinira ko ba ni mo? Magdungan tas magpauli. Mga unta sa ato. Inyo, Dave. Why ato? Jen, Unsa? biyaan gi ko nimo. Dave, sadwi. Nagsulti naman ta may tungod, ana, Dave. Mubiya na ko. Karon. Jen, Huy, Jen. hugot na kay mong pagkakus akong hawak. Dave, boy, iko pa. Okay. Naman ako bayad sa bill ni Jenny. Mabutuloy na mo ang doktor. Nabutsik iniya sa dili pa siya magawas. May abdi sa pultahan. Pahawa na pa. Lakaw na pa. Tifon sa pa. Di ko na mo seryosohon. Pahawa na. Nipasok na yun ka sa kong luyo. Hawa pa.
I have paid the bills and... What is he doing there? Nagduka, nida. Sa imong bed? With you? Is that even normal? Huwag Malaysia, oy, kung mutupad ko niya sa paghigda. Kanunay na namang gibuhat sa una pa. What? What are you? Grade 1? Josh, mo bangon ako. Come. Let me help you. Dave, sa mga tiyaw eh. Ayaw na pagkakos akong hawak ba? Umuhi na ko no. Let go and have some decency. Josh, unsay sulti sa doktor? Pabuton ta na lang ang iyang pag-ani. Kigutom na ko. Ginambuntag pa nga ako'y tarong nga kaon. Kaya nagsigog paabot ni Dave nga mabalik. Pero hangtod karon mapagyapon siya. Matod niya kay apaso na niya si Jenny. Hain man day sila paingon. Nilata sa inyong dapit. Salamat. Ako na yung mabispultahan. Ako na. Dini ka na lang sa imong sakyanan, Josh. Paabot ako din eh. Salamat sa pagkatod. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Pilaos masis paglakaw. Human manaog. Huwag man ako pabuta. Jin eh! Jin! Kadutang! Uy! Jin! Ano na ba, Dave? Nagkasiguro ka na ba ng imong baton? Nakasiguro na. Muuban ako karon ni Josh balik sa syudad. Dili na ba ta ka kapugan? Dili na. Jin, Husto na, Dave. Dili na ta magsulti pa bahin ini. Kay bisag unsa pa isulti nimo, dili na mausab ang akong hunahuna. tingalig. Mas luwas ko uban ni Josh. Kaysa uban ako. Oh, Dave. Mas luwas ang akong kasing-kasing uban ni Josh. Jin eh. Oh, Elaine! Uy, ning bata. Ay, kayas bintana. Awal, lolo! Nanay og tatay! Abot na! Hoy, hoy. Abot na, nanay! Nanay! Ay, pag-iinay, oy! Unsa mo ka diha, lagyanan! Ay, ning bata, yun, uy! Hey, pasilan, akong sundon. Nanay! Anak! Agaya ni mo uli, uy! Kanina rakuwat ni mo. Ha? Nga naman. Nahihuwat man ko ni mo, kay ngita man ko ni mo. Ay, pasilan. Kanina pag yun, hinoon kayo nang nagpaabot ninyong mauli. Ako untang ihatod sa inyo. Di sab siya kay maghuwat ko nung mauli na si Jeannie. Nanala, mubalik na lang kung sakas taas kay stilan, sakit-sakit na ba ning tuhod ko na? Ipahuway ko ning sayo. Hey, Kokos, nanay! Dali. Uy, kampugat na ba ini? O sabi kikaon ni Inday, ha? Utan! Uy, ko very good, uy. Kanunay gid kang mukaon og utan, ha? Dili magsigi og kaon og mga pinirito. Panagsahan ra na, ha? Okay ra kung ipare sa utanon, kay mao man ay maka-healthy sa Inday, ha? Ano naman eh? Humot bang aslom? Hala, ha? Ngano naman eh? Pasimuta si nanay sa ilok, bebe. Nanay, uy! Sige na, iisa na. Humot naman lagi na suka lagi. Nga naman eh. O, paligo, no? Huwat man ko ni mo, nanay. Ikaw, ha? Diba, naingon ko nga mag-anad-anad na ka, nga dili na sinanay ang moatiman mo? Kinahanglan makat-on na ka sa pag-atiman sa imong kaugalingon. Ilabi pa karon nga... Nga, unsa, nanay? Jin.
Inday, love man ni mo si nanay, di ba? Siyempre, uy. Makasabot na ka ni nanay, di ba? Oo. Very good. Makasabot ka na cute. Kay big girl naman ka. Oh, big girl na. Pero baby, paghihapon ko ni mo og ni tatay. Bisag mo daga na ka. Baby ka gihapon ni nanay anak. Pero, tingalig dili na makasaksi si nanay sa pagdaga ni Inday. Ha? Kay nga naman. Kay muwak na si nanay. Wak? Bako pagkani ka uli. Muwak na ko. Mubiya na ko ninyo, anak. Ha? Jen, Mubiyak ka? Kayaan mini mo. Kay nga naman, muwork ka? Muuli raman ka, di ba? Balik raman ka na mo ni tatay, di ba, nanay? Dili na, anak. Ha? Dili na ka uli. Dili na ka uli na mo. Elaine, gigakos ko di po kukot kayo. Ayaw, nanay. Ayaw ko biyae. Ingon mo ka, dili ko di mo biyaan. Ayaw ko biyae, nanay. Elaine. Nanay. Dili ko, nanay. Dili ko masagot. Dili ko, nanay. Elaine. Migya ko si Jenny. Ug mayong bata. Gamitakbo niya kaganina. Ang anak tingali ka na ni Dave. Kung imo silang tanahon, sumag yun sila sa usa ka pamilya. I'm so jealous. Ilabi pa kanina, sa akong naabdan nga, nagako si Dave, ni Jenny, dito sa hospital bed. Kung dili lang sila higalan, Jenny, tigalig unsa ni nabuhat ko niya. Damn. Pero, nalipay ni ko karon. Nasayod nga buuba na si Jenny, balik na ko sa syudad. Whatever the reasons may be, I'm so happy. Oh, nagapian lagi mo. pamila ko, nay. Mayang gabi, inay. May gabi isad. Baby, ambi ng bata, bigi. Kapyot na ni mo, mura binagtuko. Alinday. Oh, naghilak ba lagi ni? Nay. Hi, Ga. Ay, niya na day mo? Hi, Jen. May kini ana mo. Kagali na pa kayo kung nagpaabot ninyo nga mo abot. Salamat kay ni anagid mo. Makakaon na ta. Gutom na kayo ko, Ga. Mikaw ka lang tag-una? Ha? Ang busy inday, Jen, B. Ako na sa kugos. Ato kang mama. Lane, anak. Sige na. Uy, nga naman na mata, ha? Anong binag-o mo na? Di man nabubuwag ni Jean, Uy, kapoy, binas nanay ni mo, inday. Ang dali na, dali. Elaine, anak. May buhaton pa si nanay ni mo. Ali, una. Dito kang tatay ni mo, ha? Sige na. Dili ko. Nak, mag-isod magkuglihok kung magkugos ko ni mo. Diba, big girl naman ka? Makasabot naman ang big girl, diba? Sige na. Sige na, kugos na ni tatay ni mo. Kugos nagbalik ko niya, human ko makapanghipos. Ha? Dili ko. Dili ko. Ali, una. Nanay. Sige na, Jen. Nanay, ato ko, nanay. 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 Dave, usay buot si pasabot siyang giingon nga panghipos. Nay. Langga. Langga, ali ni Mama, ali. Dali. Ko ni mo, nanay, ako
Murag ikumot ang akong dughan nga nagpaminaw sa hilak sa bata. Nahipos ka ng akong mga kamit. Wa na ko ibilin. Kaya dili na ako mabalik pa din eh. Nadugay si Jenny sa pagbalik din sa kinan. I just wish wa mausap ang iyang una-una. At tuon ko kasi ilang gipuyan o apason siya. Pero just another minute o apason ko na siya. Elaine, gusto na. Ito ko nanay, tatay. Ito ko nanay. Nak, di lagi. Ito ko nanay na ako. Hindi kang patuo. Ito ko nanay. Yun, usap ka na anak yung paghilak. Di mo wala ko na makita. Ito ko Kada nanay. kasi kong pagkuwang sa ako. Karoon. Dili na ko siya mabasol na ina ang iyang gikila nga ina. Dave? Nanay! Nanay! Elaine? Jen, Day, Nay? Nay? Jen, kung amping ka kanunay ha. Hinungdumi nga di arabi kanunay. Bisa unsang oras mabalik ka, bukas ning among panibay para ni mo anak. Salamat, Nay. Anak, ito na si nanay, ha? Dili ko sagot. Dili ra ka, nanay. Ayoko biyain. Anak, nanay. Dave, pagamping. salamat. Ikaw na'y bahala nila. Salamat, Jen. Anak, dili ko, nay. Buhay na si nanay. Sige na, kaya ako. May nagpaabot ako sa gawas. Buhay na ko, nak. Yatod ka na mo sa gawas. Ako ni Dana ni imong mga bag. Mauban ko. Gipulaan ang pabot ni Sud sa sakinan. May bati rin ako kakulba sa kadugay nibalik ni Jenny. Nausabag niyang una-una. Is she still coming? Oh. May mga naglakaw na paingon din eh. Sila si Jenny ni ka na. Ni ano siya? Muda yun yun siya sa pag-uban na ako balik sa syudad. Moapas ko nila sa gawas. Bahala wa pa ko nila pauban na ka kanina. Kinalang nga na ako kanunay uban nila ni Dave. Yung makita niya nga, dili na kumubiya siyang kilid bisan kanus Og nagkinalan usab siya na ako karon sa pagpahilom sa bata. Para sila. Ay, makadi ang kauban ni Jenny pa sa syudad. Mupaduol ko nila. Dinila ni sa loyo ang imong malita. Sige. Kining imong usa ka bag. Iusa lang na diha sa luyo pagbutang. Sige. Nanay! Ayaw biya, nanay! Shh, hilom na. Awa na hapit imong tingog. Promise, doawon kang nanay din ha? Dili ko! Ubal ka nimo! Nak, dili mahimo. Okay, Dan. Let's go. Abi ang bata, Jen. Uy! Ikaw? Kaila mo? Abi ang bata. Muuna mi sa bahay aron makagika na mo, Jen. Ambisin na. Dili ko ni nanay! Anak, dali na. Ayaw, dili ko! Hinaya lang siya. Ang iyang buko-buko basig mapiang. Ako na bahala sa kong anak. Muna na mi sa bahay. Dili ko, nanay! Nanay, uman ko ni mo! Nanay! Anak,
pag-amping mo, ha? Salamat, Nay. Sundon ko na sila si Emil ng bata. Dave, Jean, ato na ko. Salamat. kadit lang. Dave, Jean, nilak ka. naano na ko ang nakakakanunay uban na mo. Magpangitang akong mga mata. Patagan na sa imong presensya. Lex Pinoy. O, Sinday. Sinday. Ihawag na lang ko sa bata magkakadlaw. Kung may kayon, basin tingalig makaduaw ko ninyo din eh. Kung andam na kong nga mo atubang pagbalik ni mo. Dave, Ganong lisod magkang yan. Dave, We should leave now. buhiin ako, Dave. Sa imong pabiyak. Don't me. Nagkanunay ko magpaabot ni mo, Jean. Magpaabot ko sa imong pagbalik. Salamat. Ato na ko. Mahal ka, Jean. Hinumdamin na kanunay. Naibaw ko. Mahal ko ni mo isbigala. Salamat. Jenny! Pagamping! Anong ingon maninig kasakat ang imong pagbiya, Jenny? Anong ingon sa kinani mong laki pang akong kasing-kasing? Ato ko, nanay! Ato ko, nanay! Nanay ko! Nanay na ako! Dili siya imong inahan. Ako ang imong inahan. Ako ang imong mama, Dili Ilin. ko ni mo! Nanay ako! Ato ko, nanay! Hapas ko, nanay, lala! Langga, paminaw, ha? Nakabiya naman ros nanay ni mo. Upan-man ko! Anak, dili ka mahimong muuban sa dili nimo inahan. Eleni, anak ko, mipalit na ko. Kung unsa man ang pagpangga o pag-atiman ni Jenny nga gipakita o gihatag nimo, sobra pa unya ang buhaton akong pagpamawi. Ha? Dali. Mahal kita ka, Eleni. Dili ko ni mo! Ayaw ko gagsa! Ayaw! Dili ko ni mo! Sige na. Ako na'y bahala sa bata. Ali langga, ali nilulabi. Unsa ganit yung gusto ni mong tanaw sa cellphone gani? Dili di tanaw ta. Adto ta sa among kwartong nanay nimo, ha? Ilom na langga. Sige na, dili no ya kaani ang nanay nimo kung dili ka ba good girl. Di ba ingon mo si nanay nga ba good girl ka? Yawa bang ka magpatuoron, dili na ka good girl. Dili na ka anion ni nanay. Hilom na lagi. Dali na. Ay, gusto na kay hubag na ka na imong mata, oh. Kanina kapag nagsigig hilak. Tanaw sa salida sa imong cellphone, ha? Kung sa ganito nga, tanaw ninyong nanay ni mo, Jenny, langga? Tuto TV! Oh, no, sige, kanay atong tanawon. Apas yata nanay lula at kata nanay ha lula. Oo, lagi. At tuon niya natos nanay. Atit tayo ya. Atit tayo ya. Oh, langga, adto na talangga. Gitukmod ko niya diyang gigakuskus siya. Shit. Si George ang gikauban karon na Jenny. Nga naman. Ayaw ko ginang. Siya ang gipasabot ni George nga iyang ipulin ako. Pero, kiunsa man nila sa pagkaila. Shit.
Si Jenny na pausap ang pag-unyang biktima. O nagpadausap si Jenny kaniya. Kinahanglan ko bang sultihan mahitungod ini si Dave? Saka-saka pa nagpatunod ng adlaw gayon. Ultima. Kadali niya nakatugan ako sa unan ni Ginny. Suod nagigay siya pag-ayo ini. Ug iisip na niya wayang inahan. Pagkaluoy ba ni bata awe? Pagkaluoy gitin taon. Dinhin lang na siya na ako pakaturgon. Basta di siya makatuog din kay ni apang baho ni Ginny siglaanan. Sa tanang dapit, nga mahimo ko siyang makita pag-usap. Ganun dito pa magyong dapita. Sa auto pa? Si Dave? Si Dave ang lalaki nga iyang gibiyaan tungod nako. Si Dave nasuod na higalan ni Jenny. Shit. Josh, Oh. Yes, baby. gusto ko sa kong kibuhat, dili ba? Leaving? Of course. Pero nganong ingon og sa pamatik nako. Sayop. Oh no. Ayaw pagunahuna ug sama niya na. Dili sayop nga magunahuna ka sa imong kaugalingon. Dili mo sila pamilya. Nasayop ka. Pamilya ko nasab sila. Wa man magikan sa kung sabakan si Elaine, pero anak ko na siya. Pero kinahanglan ko nang itugyan siya pagpalik sa matuod na nag-iya nila. Kang Emmy. Oh. Kaila mo. Ah? Nakita na ko ang kahadlok sa mga mata ni Emmy kaganina nga nakita ka. Og dali siya mitalikod uban sa bata. Samtang ikaw, Ngano? managsama ang kahadlok na nakita ko sa inyong mga mata ni Emmy kaganina, Josh. Ngano? Baby. Sultihi ko sa tinuod. Fine. Pero pamatiyaw na ko. Taas bang atong biyahe? Andam ko sa pagpamati nimo. Dili ko gustong mamakat. Gusto kong magsugod ta on a clean slate. Bada ko sa panahon sa duwa dyan. Karon nga, finally, I found the someone, the one, nga gusto kong ikaubas tibok kong kinabuhi. Ang buot pa nimong ipasabot nga. Wa ko masayod nga may anak ug bana ba dihay si Emmy. Oh. Sa ato pa ikaw? Ikaw ang hinungdan nga gibiyaan sila, si Dave. Baby. Josh, nganong kipahunong nimo ang sakyanan? Ha? And so we could talk. Gusto ko magsulti ta og tarong. Pasabton ti ka. Please hear me out. Dili ko gustong mawa ka na ko, Cherry. Not now. Not ever. Please. No? Tiyo, Ay, pastilan. Ganina pa ka din daplin sa kalsada.
Dili ko gusto mo biya din ito. Tingalig mausap ang hunahuna ni Jenny o mubalik siya. Sa imong huna-huna, mubalik pa ka siya sa agi? Ambot? Basin ba? Sana ka oras ang milabay sukad sa ilang pagbiya. Og kaganina ka pang nagyaka din ni Daplis Kalsada. Gabi na. Pauli na. Nagpaabot na ni mo karon sila si Amy. O sa ganina rin. Barog. Oo. Nara si Dave, uban ni Tiyo sa daplin sa karsada. Oh, may aksyon o parang si Dave. Dave! Balik, lingkod, balik. Balik. Malupog ka. Iyon sa nawan na kong umoy, Tiyo. Ay, umoy diha. Si Jenny ang naghimo na kong kusog niya itong higayon. Nga nahimo kong kuyang. Siya ang nahimo na kong katimbang, Tiyo. Kung karon wala siya. Dave! Ay, ingon doon yan ang kinabuhi, Dong Dave. May mga tao nga muabot. May pipila ka magpabilin. Ang mahinungdanon mao ang pagpadayon. Karon pa lang. Kimiyaw na kay kong Jenny, Tiyo. Pero kinanglan mo siyang buhian. May kaugalingon usab siyang kinabuhi, Dave. Pero tingalig, pahila ko lang unya siya ni Diyos. Kaya nga no? Sila na ba di ay? Dili. Pero, Nabalaga ka sa wa pa mahitabo. Tiyo, Ang kuno na kong gimo ko lang siyang palabay sa oras. Ingon niya na ang kanunay kong buhaton. O kanunay kong buhaton kani ato sa mga babae. I just never thought nga moabot ka sa akong kinabuhi, Jenny. Ngay kailati ka. Tuhoy ko. Ikaw pa lang ang unang babae. Ngabibati kong sama ni Jenny. Ikaw pa lang ang babae nga gisaaran kong akong pakaslan. Salamat. Mituo ka ba na ako? Salamat kami sulti ka sa tinuod. Dili ko gustong ato ka na masayod sa uban. Mayong pagbuminaw sa Gusto ko. Lex Pinoy. Nga kung magsugod kita karon. Gusto kong magsugod tang limpyo. Huwag gitago sa usag-usa. Josh. Pero mituo ka sa akong gisulti, di ba? Kaya ikaw pa lang ang babae nga akong gimahal. Tuhuan ko man ka na karon. Dili ko paghihapon katugbangan ang imong pagbati, Josh. Huwag ko magdali. I'm more than willing to wait. Just promise me. Nga by the time nga makabubuon ka na kang tape, ako na ang imong hatagan sa imong pagtagat. Nahibaho ko? Of course, I know. Dili ka man musulti. Pero nasayod ko nga may pagpati ka ni Dave. I could see it in your eyes. Josh. Try me, Jen. Mas tamis kong magmahal. Tunsan ako sa kwarto ni nanay. Elaine!
Dili siya gusto magpahatod ako ug magpakuha sa eskwelahan. Dili sab gani siya mo amin. Hangtod kanus ang dili ko tagdon sa akong anak. Ug hangtod kanus ang bugnaw ang tinagdan usab ni nanay na ako. Ug ni Dave. Pila na kagabi nga nagtupad mi. Ug pila na sab kagabi. Nawa paghihapon na hitabo na mo. Kadakog na himong kadaot sa gihimo kong pagtalikod sa akong pamilya. Nakuha na ba gini ay ni Jenny ang pagbati sa akong anak? Og ni Dave. Kahuot sa kutukan. Dili ko ang ngayon mo bati og kayo, boss. Kay tinuyuan ko kini. Kinala ko maning kamot ka makuha ko pag-usap ang ilang mga pagbati. I'm busy. Di ba matod ko? Ayaw na ko disturbo ha, Miss Guanson. Ay, sorry. Next time na lang ko mabalik, Josh. Oh, Jenny. No. Jenny. Oh, Ay, sorry ha, na-disturb ka sa imong gibuhat. you're here. Hi. Come in, please. Busy ka, di ba? Next time na lang. Igo ramang kung mobalita nimo nga. Nga nadawat ako sa ospital nga akong gi-applyan. Ug makasugod ako sa sunod adlaw. Oh, really? Oh, that's great. Mao nga mianhigid ko nimo kay tingalig. Di na ko makahigayon sa sunod nga mga adlaw kay magbisi na ko. Sorry ha. Sorpresahon lang unta ta ka sa akong pag-anhi. Wrong timing man di ay ko, uy. Oh, no. I will leave everything. Makita tan ka. It's just food. Balik sa imong trabaho, uy. Maadto na ko. May paliton sad ko nga gamit para ugma. O bananti ka? Ayaw na. Human ang imong gibuhat. Okay, sige. Pero tonight, mag-dinner ta. May treat. Imo mang treat always, di ba? Birthday ni mo kanunay. Lucky me. I will see you tonight, ha? Kuwaon ti ka sa imong gipuyan at 7:15. Kulbaan ko o di lang? Slide. Hala, may gali dili ko hingapi. Sige, kita tao niya. Kay mamlansa pa ko sa kong gown. Oh, no. Ayaw pa gown. Oh, dili lang? Be nude. Unsa? Pastos. Ay, ouch. Yan ang hapak man ka. Ingon man ka. Mag-nude ko sa maghubo ko. Swerte ka kung mauna. Ha? Nude color. Papagani ko mahuman. Lagi, kuyawan ko na. Sige na, antay na ko. Bye. And thank you for coming. Mura mag-department store. Bye! I have never been this happy all my life. Sa pagmanlabay sa mga adlaw, nakita na kong hinahinay nga. Nakampanti pagbalik si Jenny o manako. Og nakahatag kini na ko og paglaom. Hinaot po unta. Gamaw na kining sinugdanan sa among huway katapusan. Oh, shit. Am I really seeing this? Nahumanad ko sa pagpanghayhay sa akong mga nilapan. Ay, salamat. Makapahuay na ko kaniyot sa dili pa ko magluto og para panihapon. Matag adlaw, ingon na ni ini ang akong routine. Pagluto, limpyo, laba, luto na saba. Ay, kakapoy. Gibingaw na ko trabaho. Bisan kung dili na kinahanglan mo trabaho pa ko kay hinatagon ako karon ni Dave kwarta.
makapalit ako sa ganahan akong paliton, pero lahi gyud kun may trabaho. Gimingaw na sab ko og laag sa mga mall. Suwayan ko ka sa pagkagad si Dave nga manlaag mi sa syudad. Akong suwayan. Gusto pa ka ining sabaw lang ga? Nga pa'y adobo oh. Akong kusi-kusion ang unod ha, aron nga dali na lang nimo ang pagkaon. Kay pao naman ko. Bigger naman ko. Ingon nanay na ko. Oo. Pero bisan og big girl na ka, ganahan gihapon si mama nga mo atiman nimo. Mao nga niya Uy, may mumu pa si masuwang oh. Be. Busog naman ko. Oh, kagamay pa atong gikaon nimo. Ga. May mo bang manaagta sa syudad ugma? Gimingaw na ko sa syudad pa. O gusto sab ko nga ilaag na to si Inday. Uba ni nanay ug ni Tiyo. Kung dili lang ka busy ha. Pero kung busy ka, sa sunod na lang. Sige. At total sa syudad, tatay. At total ni nanay. Yay! Kaon pa ko, tatay, ah. Iron strong ko, inikita na mo ni nanay. Ay, nang bata nahinay kay tigalag batukan ka. Karon ko lang siya makita nga may katawa pag-usaba. Sukad sa akong pagbalik. Tatay, tawag si nanay. Pasin dili na busy si nanay. Ha? Anak, nagkaon pa man ta. Unya na lang iniguman na tog kaon. Dali kaon, tatay. Tawag na ta ni nanay pa. Sige. Akong suwayan. Sige na. Tiwas na og kaon, Inday. Miss na nako, nanay Jenny. Miss na pod ni mo, nanay tatay. Ha? Higda na pod nanay ato kwarto, tatay, ha? Tupad na pod tatuluha. Magtupad mo sa paghigda ni Jenny dito sa atong kwarto? Oo. Kung magpakatuog lang siya ni Ellen. Pero na si Ellen sa among tunga. Busog na ko. Atoon ako sa kwarto. Tabion na ninyo. Shit! Kabugat! Saan kibuhat mo? Ano nang gialsa mo na imong phone? Bugat pa na. Akong balihon. Tabangan ti ka. Nabali na gyud. Anong gibali man na imong phone? Aron dili na ko mahigdaan ang higdaan ninyo ni Jenny. Unsa? Tinuod ba gyud nga naa sa inyong tunga ang bata? Kung muhigda siya din eh. Una alang sa tunga ang bata sa panahon nga nagmata pa siya. Unsa? Muna dili ka naganahan mo, hilabot na ako, di ba? Kay mahinumdum ka ni Jenny, dinhi ni ining maong kama. Pues, ako nang gibali. Wa na ang iyang baho dinhi. Amy, hunungan na. Amy! Nagtukaw ako makabantay. Nausap ka na, Dave. Dili na ikaw ang kaning Dave nga akong ikauban. Nawa na ang imong kainit. Mura na lang kong nakigtumpad og unlan. Di ka man tunuban ako, pero wa uban ako ang imong una-una. Miuban kini sa pagpalayo ni Jenny. Amy. Ang ini mga happy na ilisan eh. Happy na ka ng daan sa phone. Maglisod ka sa pagbalik, anak, kung imo nagtagtangon. Hawa ko'y labot. Dili ko gusto may mahinumduman ka pa bisan gamay na lang ni atong suod di mong higala.
Amy, Husto ba ko? Suod ba lang yun mo nga higala, Dave? Umay lahi ka ng pagbati alang kan Jenny. oh, Sultihin ko, Dave. Basta man. Ha? May pagbati ka na kan Jenny? Lula, Dini ka lang ah. Pasag din as tatay o mama ni mo. iyang away lang akong tatay. Eileen! Eileen, hoy! Eileen, balik diri! Eileen! Ang ka magatingog. Nga no? Husto ba ko sa kong pangagpas, Dave? Husto ba ko? Nagkagusto ka na kay Jenny? Ha? Amy, Away akong tatay. Awa, dili ko ganahan ni mo, bad ka. Ilin! Gusto na, anak. Ayun na itukod si mama ni mo. Di ko ganahan ni mo. Gusto na! Ganun ni balik pa man ka. Dili ko ni mo. Gusto ko ako nanay Jenny. Dili ko ni mo. Aray! Amy! Buhi ang gamot sa bata! Ay! Oy! Nay! Paliwagan ako sa bata, Nay. Anak, sorry. Uwan ako tayo, ah. Sa imong gibuhat, mas musamot nga malayo ang pagbati sa bata nimo. Uwan ako tayo, ah. Nasayod kayo nga sukad. Wa ko makadapat sa bata. Nagalitan ako, Dave. Nadako sa kainit sa kung oo. Sa selos ka akong dibati. Sorry, pero mabasol ba ko nimo? Dili ko gusto manukmat. Pero sadya may balik ka. May bisan gamay ka ba nga storya nga nabati gid ka nako? Wa, di ba? Gidawat ikaw way pagladuha. Sa way pagpangutana. Oo, tinuod na. Pero ang pangutana, nadawat pag yun ko nimo, Dave. O gipadayo na lang ko nimo ining imong panimay. Kay sukat sa pagbiya ni Jenny, mibiya ka na usab na ko, Dave. Ang imong presensya na lang ang naa. Pero ang imong hunahuna o kasing-kasing, miuban niya. Nakasako. Nahibaw ko. Pero hindi kamot ko makapamawi. Pero usaon ko ka na sa pagbuhat kung sa akong pagpaduol ni mo, hinay-hinay ka usab ka nagpalayo. Mahal pa ba ko ni mo, Dave? Mahal. Mahal? Umikupot ka lang gihapon sa atong kagahapon. Amy, Kay kung mahal ko ni mo, gusto ko ka nang mapati pag-usap, Dave. Anak, Nay. Nay. nag-ignawan ka. Oh. Pampaduka lang, Nay. Para paduka, umay lawom kang gihuna-huna. Ambot. Wa ko makasabot, Nay. Tingulog sa natunga ang akong hunahuna o pagbati karong panahon. Sa pagbalik ni Amy o sa pagbiya ni Jenny. Parehas. Naigo ko sa istorya ni Amy kaganina, Nay. Gusto siya. Dili magkatarunganon ang akong gibuhat nga niya. Gidawat na ako siya pagbalik pero wa din hiuban niya ang akong nahuna. To ni Jenny. Pero natural lang nga mabalaka ko ni Jenny. Dili ba, Nay?
Mga bata pa lang mi, suod na kami duha. O usa pa. Taod-taod sa mga ikauban ako siya din sa bahay. Naanad ako sa iyang presensya. Nagpangita ko niya kay Kay nga no, kay gimingaw ko sa among kasuod. Uban ni Jenny nay, mapagawas na ako ang natural nga ako. Dili ko pinahalat na magkinto. Kang Jenny nay, dili ko madlok ng basayog. Mubati ang akong itsura o sa bisan sa. Kaya naibaw ko nga dawat ko niya. Kay suod may malakigala. Pero kang Imi. Anak, manong dili man mo pangutan-on pag-usap ang imong kaugalingon. Mahal mo pa bagit si Amy? O buot ka lang matuman ang imong pangandoy nga usa ka tibok pamilya. Usa ka pamilya nga wa po ikahatag nimo, anak. Babe, dili pa uwahi ang tanan. Gusto ka na Dili pa uwahi ang tanan. Dugay kong kipabot nga higayo na ang mahibalik si Amy. Usa, dili ko usikan kining maong kahigayunan nga matibuok pag-usab ang among pamilya. Babe. Ni ang tungod sa akong door. Ay, dili di ay. Imo di ay. Imo lang gipagamit na ako. Huwag mo usab nga. Dili lang nga akong unit ang imong gamiton. Lakip na sab ko. You can use and abuse. Hala ha? Kaluoy sa imong kagwapo niya gamiton na ta ka. Dili ko user nga pagkahigala no. Ouch! Higala. Ay. Mag-anad-anad na ba ko sa maong termino? Higala? Kay diha rin gugutom ni mo. Josh. Sige na. I know. Baby steps. Hinay-hinay lang. Ug makaton ka raon niya sa pagmahalusab na ako. Di ba, matod ni mo, friendly date ning gibuhat nato rin? Unsa man ni? Gani. Namasin lang. Maka 3 points pa di ay. Puyo na, oy. Musod ako kay nagduka na ko. Takdan akong sakit sa baboy ini. Dukaon human og kaon. Ikaw manggod, kibusog ko ni mo maayo. Di ka lang unya sa pagkaon mabusog. Kung sugton ko ni mo. Lakip na sa kong pagmahal. Ew. Musod ako, oy. Good night. Tingalig. Magpapikpik ka na ako. Hilom. Lahi kag tuyo. Dili ra ang pikpik. Sige na. Bugawad ta ka sa kaugalingon ni mong kondo. Fine. Pero ay kalimot ugma. Bisaan ka. Ihatag di mo na ako ang tibuok ni mong adlaw. Sa dili ka pa musugod sa imong bag-ong trabaho. Yes, sir. Good night. Good night, Jen. I'm glad. Nakita na kang malikpayon pag-usap. Thank you. Amping sa pag-drive. Malipayon. Kiampo na ako nga moabot na kanang higayon na. Ang tinuod na kalipay. Kaysa pagkakaroon, pulos pagpakaroon ingnon lang kini Josh. Ikumpensir ko pang ako kaugalingon na mahimo gihapon kong magmalipayon. Bisan wa na si Dave, uban na ako. Ya. Dave,
Sorry. Sorry nga dugay ko nakamata. Nakaliko ka naman lagi. Mulakaw kag sayo. Kadit lang yung magdali-dali ko og luto. Humana. Ha? Humana? Humana. Sayo ko mibangon aron maghikay. Aron makakauntag sayo sa di pa tamugikan pa sa syudad. Ha? Di ba ganahan man ka nga mulaag sa syudad? Mga dali na. Bangon na. Bukawon sa nako si Inday. Nagmata na mas nanay. May mo magdungan na lang mo sa pagkaligo. Tabangan ti ka nga maluol pagbalik. Di Inday Ilin. Ga. Ano naman na? Kasayo pas buntag. Mihila ka na. Kanindot sa akong kabuntagon. Gisukat ko ni mo kalipay. Salamat ga. Alang mo, Amy. Alang sa atong pamilya. Kaya na. Tiyo, ato na mi. Wala. Tiguang na Tiyo. Hindi na makasuga ko ng laglag. Ay, pisa naman ako. Kung ako nilipogsa, di sa kumuuban ron, kay kapoy kay biyahe. Ay nanay ba ya? Ayaw palata, nay. Natiguang na ka. Na, tiguang naman sa bitaw ko. Hindi pa gani. Pero gwapa gihapon. Inday Elaine. Asa ka o gusto mong adto sa duwaanan? Katugan ni slide o daghang mga bula? Unya na daghang mga bata usab nga nagduwa? O ganahan kang mag-shopping una ta? Kay mamalit ang mga bag-on mo si Nina o mga duwaan. Naglisod ng bata aguna-huna ko doon sa unahon ay. Alibi, alibi. Ayaw, nanay. Ayaw, mama. Okay, good ani na lang. Mga ano na ta sa paborito ni mo. Kahit anan, inikabot na to sa mall. Ug unya, mag-shopping ta sa dili ka pa magduwa. Okay ra? Oh. Okay, sige. Kana ang una na itong buhaton. Tatay no. O ba? Ay, lagod lang gabi. Dali, sanding na ko ulit. Masin o magduka ka pa. Sa'yo para bakay kang ipukaw ni tatay ni mo. Dali. Wa naman ko duka Kay tiguang na ng bata Kanang tatay. Upa na to nanay unya. Kita ka nanay Jenny unya tatay. Ha? Kanahan ako kita nanay. Mingaw naman ko nanay Jenny nako. Duwa mi slide nanay tataya. Elaine. Mga ka-listeners, mga ka-followers, napitan ko kamo sa pagpaminaw ning lain pang sumpay ning sugilanon kasinuwat ni Marites Alboris. Anino sa kagahapon. Kapalihog na ko og subscribe sa kuang YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.